Levitico 10. Unya si Nadab o si Abiho nga mga anak ni Aaron mikuha sa ilang tagsa-tagsa kasudlanag insenso. Gibutangan nila kini kalayo og insenso o gihalad sa atubangan sa Ginoo. Apan ang maong kalayo dili balaan kay wala man kini isugo sa Ginoo kanila. Unya mitungha ang kalayo gikan sa presensya sa Ginoo ug milamoy kanila ug nangamatay sila diha sa atubangan sa Ginoo. Si Moises miingon kang Aaron, mao kini ang giingon sa Ginoo. Ipaila ko nga ako balaan niadtong nagtahod kanako ug kinahanglang pasidunggan ako atubangan sa tanang katawhan ug naghilom lamang si Aaron. Unya gitawag ni Moises si Misael o si Elsaphan nga mga anak ni Uziel nga uyuan ni Aaron o giingnan. Kuhaa kining mga patayng lawas sa inyong mga kabanay gikan sa balaang tolda ug dad-a sa gawa sa kampo. Busa miduol sila o gikuha nila si Nadab ug si Abiho o gidala sa gawa sa kampo sumala sa gisulti ni Moises. Ug si Moises miingon kang Aaron og sa iyang mga anak nga si Eleazar ug si Itamar, sudlaya ang inyong buhok ug ayaw gisia ang inyong bisti agig pagbangutan aron dili kamo mga matay ug maangin sa kaligutgot sa Ginoo ang tibuok katawhan. Apan ang inyong mga kadugo, ang tibuok banay sa Israel, makahimo sa pagbangutan tungod niadtong gisunog sa Ginoo. Ayaw usab kamo panggula sa tolda nga tagbuanan aron dili kamo mga matay, kay gidihugan kamo sa lana sa Ginoo ug gituman nila ang gisugo ni Moises. Unya, ang Ginoo miingon kang Aaron, kung ikaw ug ang imong mga anak mosulod sa tolda nga tagbuanan, ayaw kamo pag-inom og bino o bisan unsang ilimnon nga makahubog aron dili kamo mga matay. Balaod kini nga dayon sa tanan ninyong mga kaliwatan. Ilhon ninyo ang kalainan sa balaan o sa dili balaan ug ang kalainan sa hugaw o sa hinlo. Ug tudluin ninyo ang mga Israelita sa tanang balaod nga gihatag ko kanila pinaagi kang Moises. Ug si Moises miingon kang Aaron o kang Eleazar o kang Itamar nga mauna lamang ang buhi nga sa mga anak nga lalaki ni Aaron. Kuhaa ang halad nga pagkaon nga nasalin sa mga halad nga gisunog alang sa Ginoo. Kanaan ninyo kini nga walay patubo tupad sa halaran kay kining halara balaan kaayo. Kanaan ninyo kini sa balaang dapit kay bahin man kani nimo o sa imong mga anak gikan sa mga halad nga gisunog alang sa Ginoo. Mao kini ang gisugo kanako sa Ginoo. Apan ang dughan nga gibayaw ug ang paa nga gihalad makaon nimo ug sa imong mga anak nga lalaki ug babayi sa bisan diing dapita nga limpyo kay gihatag man kini ingon nga inyong bahin gikan sa mga halad sa pakigdaid sa mga Israelita. Dadon nila ang paa nga gihalad ug ang dughan nga gibayaw uban sa mga halad nga tambok nga sunugonon aron bayawon ingon nga halad ngadto sa Ginoo. Imo kining bahina og sa imong mga anak hangtod sa kangturan sumala sa Ginoo gisugo sa Ginoo. Sa dihang nagpakisusi si Moises bahin sa kanding halad tungod sa sala, nasayra niya nga gisunog ay ni kini. Busa nasuko siya sa mga anak ni Aaron nga si Eleazar ug si Itamar ug miingon siya kanila, nganong wala man ninyo kan-a ang halad alang sa sala didto sa balang dapit nga unta balaan man kini kaayo?
Gihatag kini kaninyo aron nga kamo maoy magpas-an sa kasalanan sa katawhan ug maghimo sa seremonyas sa pagpapasasala at tubangan sa Ginoo. Ug kay wala man ang dugo niini ngadto sa sulod sa balaang dapit, inyo unta kining gikaon didto sa balang dapit sumala sa akong gisugo. Si Aaron mitubag kang Moises. Bisan tuod kun gihalad nila karon ang ilang halad tungod sa sala ug ang halad nga sunugonon sa atubangan sa Ginoo, nahiagom gihapon ako niini nga makalilisang nga mga butang. Kung nakakaon pa ako sa halad tungod sa sala, ikahimuot ba kaha kini sa Ginoo? Nadungog ni Moises ang tubag ni Aaron ug nahimuot siya niini.